Mugna sa low pressure area mo ay nakadas sa pagpanag-umuguan sa Visayas. Alang sa dugang weather update, ania si Ned Saletrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon natatang monitor sa usa ka low pressure area ug ganihang kadlawon nga nahimutang sa east-southeast sa General Santos City, South Cotabato. Ubos gihapon ang tsansa niini nga mahimong usa ka bagyo ug aduna kini posibilidad na nga malusaw sa mosunod na 24 ka oras. Pero ang extension o trough niining maong sistema mo'y nagdala og madag-umong kalangitan sa tibok Visayas pero patak-patak na lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. O para sa kahimtang sa atong hangin o kadagatan, wala kitay gi-isyong gale warning sa bisan asang bahin sa Visayas ug hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa habagatang silangan ngadto sa silangan ang nagpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. O para sa atong temperature forecast tungod gasigi na tag-ulan, mas ubos-ubos na nga temperatura ang atong masinati. O para sa forecast sa Metro Cebu, magsukad gikan sa 23 to 31 degrees Celsius. Sa Bohol, 26 to 31 degrees Celsius. Diri sa May Dumaguete City, 25 to 31 degrees Celsius. Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius. Ug Iloilo City, 24 to 32 degrees Celsius. Samtang diri sa Eastern Samar, 25 to 32 degrees Celsius. Ang Tacloban City, 24 to 31 degrees Celsius. Ug 25 to 32 degrees Celsius sa Maasin City. Kadto nga temperature range, posible gihapon maghatag nato og heat index between 40 to 41 degrees Celsius. Ug para sa atong extended weather outlook, sa weather nga gi-expect nato karong weekend tungod kay malusaw na ang low pressure area, mas maayo nga panahon ang atong masinati ug mas init kini ug mag-range atong temperature between 23 to 32 degrees Celsius. Pero posible lang gihapon ang mga patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon ug sa gabi. Ang adlaw musilang ugma sa 5:27 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagongdatpagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media account sa Facebook, Twitter ug YouTube. Dinhi na lang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Saletrero, daghang salamat.